Okay, maayong buntag sa tanan. No? Okay, sa pagsugod, magabasa ta diri sa Hebrewanon 4, versikulo 12 ngadto sa 13. Nagaingon. Kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios, walay binuhat nga natago, hinunua ang tanang butang binuksan ug dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raon niya kitag kusay. Akong hangyon ang tanan sa pagtindog, mag-aampo ta. Amahan na mo nga Diyos pagka tamis na usab sa kabuntagon, bagong adlaw nga ginatugot nimo sa tagsa-tagsa na mo ka mga kinabuhi, nga din kami makisandurot nga naka nimo, magasimba nga naka nimo, magapakig-fellowship nga naka nimo sa Espiritu sa kamatuoran. Father God, thank you so much for everyone nga nakakaroon din he, nga din andam sa pagsimba kanimo, pinagi sa pagtuon sa imong pulong. I pray, Heavenly Father, nga din ikaw magatabang sa matag-usa kanamo, magakuha sa tanang mga babag sa among focus nga pagtuon sa imong pulong. Naghangi ulang mga kungan ha kanimo, nga unta dili kini mahimong kawang sa matag-usa ka mga kanak kanimo, diya sa imong tubangan, kining pipila ka mga oras nga among gigahin alang sa pagsimba kanimo. Mahimong ta kini nga madawat diya sa imong atubangan. Ug walay mga sayang nini. Tabangi mong alagad, limitado lamang ang akong kaalam. I just submit sa imuhang pagkagamhanan, sa imuhang pagkamaalam, sa imuhang pagkabalaan. Ug wala gyud ako yung mahimahimo, Father God, without you. Salamat sa imong pagtabang kanako. Salamat sa paghatag nimo kanako og dugang kaalam sa pagdala sa imong pulong. Ang tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, manglingkod ang tanan. Okay, sumpay kini siya sa katong subject nato sa panabo. Sa panabo ang atong tema is redeeming the time. Actually, adunay mga probably unum ka mga subjects regarding sa redeeming the time. Itong gidala ni Pastor Danny Yaya. Og naiduha din hing siguro kung makaya na to atong itik up kining duha, no? So, nagabase gyapon sa Ephesians 5:16. Now, atong nakita din hing nganong importante kayo nga atong i-redeem ang time, no? So, diri sa Ephesians 5:16, nagaingon, redeeming the time because the days are evil. Sa inyohang pinulungan siguro din ha, making the most of your time, no? Siguro mo ka nang nasa inyohang Bible, no? Making the most of your time because the days are evil. O gi-emphasize na pag-ayon ni Pastor Danny dito, no? Ang word nga ang ato akuhaon na lang ato gamay ang gitawag na to a follow up nini, no? Sa bersikulo 16 sa Cebuano nagaingon din hi, nga managpahimulos sa kahigayunan kay ang kapanahonan karon puno sa kalisdanan. So kuya sa translation, no? Kalisdanan ang iyahang diskutan diri sa Bisaya, ang sa English, dautan. No? But sa Grigo, atong nakita, yes, ang atong panahon yun karon is, gitawag mangguni siya, Cosmos Diabolikos, no? Satan's word. Kang Satanas ni siya nga kalibutan. Dili tataga din hi, no? Temporary lata din hi, no? Ang atong pagpuyo sa kalibutan, probably 70 to 100 years lang. Napaginiuban nga less than 70. Wala na, tuwa na sila sa taas. Wala, kana kung sila Kristohanon.
Pero kung dili sila Kristuanon, tuwa sila sa center of the earth. Na hinumdumi gyud ninyo ang usa ka tawo nga mamatay nga walay Kristo sa iyang kinabuhi, didto gyud siya sa center of the earth ibutang. Hadis, kanang gitawag na tog hadis. Sinugdanan na siya ang pag-antos, no? And then pag-rapture, magpabilin paghihapon sila sa hadis. And then samtang natay bimasit judgment sa taas sulod sa pito ka tuig nga kasakitan sa yuta. And then si Jesus Christ munaog siya mag-establish of kingdom muna tong 1,000 years nga paghari ni Jesus Christ sulod sa 1,000 ka tuig. Napaghihapon sila sa hadis ni Ana. Manggawas lang sila pagkahuman sa 1,000 years para motubang sila sa Great White Throne Judgment o ibalhin sila sa linaw nga kalayo. So muna ka ang atong tawag din ha, grabe ka kalisod sa kinabuhi para sa usa ka tawo nga mamatay nga walay Kristo. Mabito na nga ako, basta na yung muduol sa balay, ako ginang ginasure-sure. Ako dahil nang ginakaistorya niya, akong ginapangutana, muramig nag-question and answer, no? Kaya nga naman, usa ka kalag nga maadto sa linaw ng kalayo, dili basta-basta ang kinabuhi sa usa ka tao, maadto sa linaw ng kalayo. And yet, imuha na unta na siyang naatubang, imu na unta opportunity na unta to nimo, na nasimong matubangan, wala pa yun mo ma-share sa gospel. So muna nga, ibutang nato sa atong isip, no? O kung kinsa tong tao, gawas lang siguro ang kadyot lang kaya nimo makita, kay yes, wala dyo kay chance nga makashare niya na. Pero kung taas ang imuhang panahon, gamit tayo ang opportunity. Use every opportunity to share the gospel, no? Kaya importante na siya. Now, diri sa kanang gitawag na to redeeming the time because the days are evil, atong tanaw ning unang word dinhi. Ang pulong redeeming, actually, sa Grego nga pinulungan, gitawag siya exaggeratio, no? Redeeming comes from the Greek word exaggeratio. Og ang pulong exaggeratio, gikuha po niya sa word nga redemption sa English, no? Redeeming, no? Og both ipasabot to purchase, no? To purchase, no? To buy up, ransom, to rescue from loss, and then to redeem. Muna siya, no? To rescue from loss. Now, kung mo din tanawon, kini di ang reading he is prefix kini siya, no? And then to manage well, no? So time means duration, such as seconds, minutes, hours, days, weeks, months, years, decades, century, and millennium, no? O pwede pa ang eternity. So morning, gitawag na itong time. Now, nganong importante man nga itong pagatunan ng time? So the value of time. Time is very expensive. Today, mga personnel manager sa mga companies or HR, they try to look for people who can work for several tasks or called multitasking, no? Pangutana, why, no? Nganong nagapangita man sila niya na? Because multitasking is one way of cost cutting. Morning ginabuhat nila, no, sa mga kumpanya. Mahal kayo magbayad og tao. So ang ilang ginabuhat, kung na sila makita man lang nga tao, masilip nga tao nga kung pwede makabuhat sa duha ka buluhaton, kanang tawhan ang ilang kuhaon. Multitasking ilang plano. Ngano man, mahal kay magbayad sa tao. Mahal kay magbayad og oras. Then, napag-iusa, the most competitor nga working force sa atong panahon karon, kining gitawag the invention of the robot. Siguro, familiar ang uban nini, no? Familiar ang tanan nini. Grabe na ka-uso ning pagbuhat sa mga robot karon, no? So they have artificial intelligence to operate some machines and can even follow commands through programming. So muna yung ginabuhat sa uban, no?
Ngayon nagabuhat sila ang mga robot. O ang robot, atong nakita, pwede na sila maka-operate og machine. No? Imagine that, kung ikaw, tagiya ka sa usa ka kumpanya, imbis muswildo ka og minimum sa usa ka tao, butangan na lang nila na robot din ha, wala na sila iswildoan. Maintenance na lang sa robot. No? So, muna nindagan sa itong panahon, mag-expect yun ang mga tao sa kalibutan karon nga mas daghan ang mawalay trabaho. Kay grabe ang invention sa gitawag na itong mga AI, no? Or artificial intelligence, no? And then, atong nakita, pwede silang ma-program, pwede silang masugo, no? Ugon sa may angay ng pag-abuhaton. In fact, nanagani daw yung sakyanan karon nga walay driver. Amot, nakasakay na ba muna yan? Basing na yun, nakasakay ninyo, be? Wala pa? Hmm. So, naana daw na. Basig ka nang pagsakay ni mo dito niya, mingon lang ka, isulti na lang ni mo nga, adto ko sa Abrisa Mall. Ihatod na ka sa Abrisa Mall. O ang ubang nga mga country nga advance atong nakita, like Singapore, Japan, atong nakita, nanas lang mga sakyanan nga dili na kinahanglang gunitan sa driver, ang manubila. Igo na lang silang magsakay dito. Ang ubang gani, matulog pa daw. No? Which is, kung imong pagkatanawon, grabe na yun ka high-tech ang kalibutan. Grabe na ka-advance ang kalibutan. Nga instead nga magbayad ka og driver, di na ka nagkinahanglang driver. No? Imbis ikaw ang mo-drive, gamito na nimo ang imuhang time sa pag-drive, sa pagpahulay para pagtrabaho nimo dito, di kuwang ka, energetic ay ka. No? So, yun na ang dagan sa itong panahon. So, gitawag na itong mga, kuwan niya, mga machines niya nga pwedeng matagaan o commands o ma-program. And then, ang katuyuan nila nini is para yun nga makasave sila sa gitawag na itong swildo, salary. Nga nung maghatag pag swildo kung naman dahil pwede nang dili swildoan. No? So, yun na ang ginabuhat sa atong dagan sa kalibutan karon. Para sa mga dagkong kumpanya, dako kayo nila nga advantage sila. Nga naman, cost-cutting scheme, maugin na ang pamagi. No? Nga naman, time is very expensive. Mahal kayo ang atong panahon. Nawala man ko. Okay. Now, dirita ka ron sa humanatay ninyo, the value of time. Nakadungog ba mo kiningingon time is gold? Ngano ka ang gitawag siya time is gold? Bulawanon nga oras. Yeah, no? Ngano ka? What does it mean? No? Unsa man gid sa inyong nahuna? Ngano gitawag siya time is gold, no? That means time is very valuable, no? Very valuable. Dili lang sa kalibutanong aspect, kundi ilabi na sa Diyos. Ilabi na sa Diyos, sa espirituhanong bahin. No? In God's sight, every seconds, every minutes, hours, days, God has a design. God has a purpose and will for every believers to follow. Nakita ninyo ugun sa kaimportante ang time sa inyo ang kinabuhi. Siguro kung dili pa ninyo masabtan ugun sa ka-valuable ang time. Ang every second sa imong kinabuhi naay value sa atubangan sa Diyos. Ang every minute sa imong kinabuhi naay value sa atubangan sa Diyos. Every hours, every day, no? Naay value sa atubangan sa Diyos.
Kung ado naman sa ibalyo sa kalibutan ng butang, na may mga tao no nga kung atong pagatanaon grabe gid sila ka busy, no? Busy gud kay sila, no? In fact, ang uban sila naga overtime, ang uban naga double job. O kung imong pagatanaon sila, stressful kay sila sa time, murag para sa atoa, murag giipit gud sila sa oras ba, no? Kung pwede lang moingon sila gimong 25 hours a day, musugot na sila ba? Tungod sa kakulang sa ilahang time. Naipipila sa inyo ha din eh, katong mga naka-experience o katong multi-job. Once nga multi-job gani ka sa usaka kumpanya, mag-kirig-kirig ka ginaana ba? Kay pagkahuman ni Mudrib, dagan ka spikas na. Dili basta-basta ang multitasking. Ngunan ka ng mga managerial nga mga posisyon. Magbantay mo na, mangandoy mo manager mo. Grabe ang pressure diha. The higher ang position sa usa ka tao, the more pressure nga ihatag sa imo. Kaya nga naman, di ka pwede ibutang sa position nga managerial kung dili ka capable sa pagbuhat sa mga daghang pressure sa imong kinabuhi. Unya ang kumpanya, naibalo mo kung sa gibuhat sa kumpanya. Gipalit ba mo sa kumpanya? Gibayaran mo sa kumpanya parang hatagan mo problema? Inyuha ang tanang problema, anak, basta ma-manager na mo. Ang kumpanya, anak, dawat limpyo na lang na sila. Mangumusta na lang na sa inyo, ha? O, kumusta nga itong negosyo din, ha? O, pilay income, wala. Ayaw ginagtagaig problema, kay hatagan mo ng problema, makasabaan man ka, anak, no? Hatagi ginagmayong mayong report. Mga good reports ang imong kinahanglang ihatag sa ila, ha? So ana, no? Grabe ka importante ang panahon. Ilabi na sa tuwa. Kato mangani sa kalibutan nga temporary lang, importante mangani kayo ang time, how much more sa tuwa nga mga magtutuo kang Kristo Jesus. Ang imong paglingkod din ha, kung nainsakto lang ng imuhang pag simba karon sa espiritu sa kamatuoran, insakto lang imong focus, no? Nagapaminaw lang yung kang gusto kang makakatlong sa pulong sa Diyos. Nagapaminaw lang yung kang nag-aspire kang ang pulong sa Diyos, ma-absorb ni mo, masabtan ni mo. Very valuable ang mga sikan sa imuhang kinabuhi. Very valuable in the sight of God. Nasa purpose sa matag segundo sa atong kinabuhi, matag minuto, matag oras, kung pwede pa matag adlaw, no? Muna nga, ang focus gyud sa Christian way of life is one day at a time. Kaya dili na ito makaya, hutdo na itong usaka simana, usaka bulan. Isa-isa lang kung kaadlaw. Pag ma-accomplish ni mo rin yung adlaw, dito na po ka, sunod nga adlaw na po. Unsaon niyo pag-accomplish ang plano sa Diyos sa imong kinabuhi. Kaya dili man na ito makaya kung tukon na ito atong utok diretso sa usaka bulan nga buluhaton. Yes, natin yung mga program, no? Pero one day at a time ta, no? So, sa one day at a time, gikinahanglan masabtan nimo ang mga minutes, ang mga hours sa imong kinabuhi. No? Importante na ang masabtan na to. So, time is just a passing through. Now, kini pagyod, no? Ang time pagyod is just a passing through. Mulabay lang. Kumusta inyo hang adlaw gahapon? Okay ba? Productive ba to? O wasting ba to, no? So kung ang inyo hang adlaw kagahapon, wasting lang, wala na gito siya. Di na to mabalik. Dili na to makuha pa ninyo. Dili na to pwedeng bawion ninyo nga moingon mo nga Father God, mag-double time lang ko karon di para magkabawi ko sa gahapon. No, you cannot do that. Why? You have another opportunity today which is not the same sa opportunity ni mo kagahapon. Lahi ang imong opportunity kagahapon kaysa karon. So ang kagahapon nga opportunity ni mo, wasted na gito siya. Wasting. Sayang na gito siya. Dili na to ni mo mabawi pa, no? Nahinumdum ko sa akong mama. Yes, sa buhi pa to sa mama po yun
hinoon, mahingong ko sa akong kagaling, murag wa man siguro ko magkulang kang mama po. Diyod, kay si Mrs., dali man kayo ni siya maka palit-palit para kang mama, especially ang adult milk, mo gina priority niya ipalit kang mama, kay tigulang na ko kayo ito, 90 plus na gud to, no? Mga grocery ginagmay, and then bisita, no? So, ginasuroy na mo, usay, tanaw na mo fountain, suroy ka ng magsaysay, sa napas yan, no? Pero sa diyang nawala na si mama, una-una ko ba kulang man? Gikulangan ko ba? Gikulangan yun ko. Yun niya, nasabtan ako ang doktrina nga passing through. Time is passing through. Dili na gid pwede na ako mabakwi pa kanang mo bisita ko sa lubnganan ni mama mo. Lili ko itong tanaw ko. Ko ma, wala na dyan ko'y pag-asa nga makakuhan pa sa imo, makahatag ninyo mong pahalipay. Wala na gyud. Time is passing through. Dili na pwede nga, ignore ako siya, ma, magjalibita. Ay, hindi mo ito hili kung jalibis, mama. No? So, ma, magsuroy ta dito. Wala. Ang ako, paghandom na lang, no, nga, ko, wala na dyan ko'y mabuhat pa sa akong mama. Wala na ko'y, kung gusto man ako, akong lipayon ng akong mama, wala na. So, sa inyo hakarong, na pa'y mama o papa, na pa mo'y opportunity. Sorry, basing na lang mga importante po, no? So, time is just a passing through. Ang atong panahon, mula ba'y lang yun? So, mintras na pa ng inyo ang mga mama din ha, papa din ha, munang panahon nga, ihatag ninyong tanan sa inyo ang mga ginikanan, no? Kung pwede lang, mag-enjoy mo with your parents, no? Dapat, dili ninyo tagaagkagool ang inyong parents, no? Dapat, happy ang inyong parents, no? Kung matod pa ninyo, really, gusto ko, happy ka, no? Kung pwede, unahan na lang ta, no? So, at least, maihatag na to sila ha ang pinaka-dabis sa itong kinabuhi, samtang buhi pa sila. Why? Time is just a passing through. Bantayan ninyo na, no? Kay, ang ato ba yung mga kinabuhi, kalit lang yun. Na may kanta ni Ana, sa secular, kung sa itong kanta ni Ana, here today and gone tomorrow. Natakaroon din niya, ugma, wala na. So, time is just a passing through. Now, ato kining i-convert nga to sa spiritual life. No? Every failure of every opportunity is lost and wasted. Sa diyang failure kita, sa matag opportunity, nagpasabot, gihatagan kita ng opportunity, no? Nga nagiging failure kita. Wala na tumabuhat ang opportunity nga gihatag sa Dios nga ni kanato. Now, ang usa gid ka opportunity nga dapat nimong ibutang sa panguna-una, kining pagsimba, kining pagtuon sa pulong sa Dios. Ayaw gining ikambyo sa ubang mga butang. Ayaw gining ikambyo sa mga kalibutanong butang. Dapat kini gyud ang priority number one nimo. Ang pagtuon gyud sa pulong sa Dios, no? Every failure of every opportunity is lost and wasted. Pag nabagsak ka niya ng opportunity, bagsak na gina siya. Dito na tayo magkita sa Bema Seat Judgment. No? Sa diyang matubang na tayo ni Jesus Christ dito sa Great White Throne Judgment. Pagkatubang na tayo ni Jesus Christ, dito na ni mo makita kung unsa ka sayang ang mga magsugod ta sa segundo, sa minuto, mga oras o mga adlaw sa imong kinabuhi. Nga din, wala nimo magamit ang gitawag na itong opportunity nga gihatag sa Dios nga na kanimo. Every day, God has opportunities nga gihatag nga na sa imo. Nasa ipabuhat sa imo kada adlaw. We cannot reclaim it and we cannot purchase it. Dili na nato mapalit. Gahapon ang tanas DC. Kinsa itong nagingon nga
mapalit og oras. No, you cannot buy time. Di nimo pwede mapalit ang oras. Basin mo yun ka nga, may kwarta man ko, pastor, dato man ko, ang tao di ay akong bayaran. At din ang area, yes, makabayad kag tao. Pero time, you cannot purchase time. Dili nimo pwede mapalit ang oras. No? Ano man, ay namaligyag oras sa isim? Wala, no? Wala. We cannot reclaim it, we cannot purchase it. What we had lost on earth are all lost in eternity. Kung pilditan ining kalibutan na karon, mali ang atong mga motibo sa pagpangalagad sa Diyos, mali ang atong mga priorities nining kalibutan, mali na ginasiyang sa eternity. Recorded na siya, huwag din na mabalik pa. Ang pizza, ang bulan, ang tuig, recorded na siya. That's why, kung ang mga opportunities na gihatag sa Diyos sa imong kinabuhi, wala nimo gi-perform. Sayang kayo ng mga opportunities. Sayang kayo ng mga panahon sa imong kinabuhi. So, many wasted moments that we had missed will become our great memorial for all eternity. Ang metabo ni Ana, ang nakalisod ni Ana, kay kana siya nga opportunity, may unta kung dito sa eternity o mawala siya ba? May unta kung dito sa eternity kanang katong mga opportunities bitaw nimo? May unta dito sa eternity nga mawala rato siya? Dili man pud mawala. Nganong dili man pud mawala? Tungod kay ang Diyos, paminawa, ang tanang opportunities nga gihatag sa Diyos kanato, usa ka na, muna gitawag na to, wonderful grace of God. Muna ang grasya sa Diyos ang gihatag sa imuha samtang nakas kalibutan. Dinhan imo makita ang pagkagrasyoso sa Diyos. Nga every time nga mutanaw ka dito, halimbawa na yung usa kayong unani, usa ka wall, nga makaingon ka dito, first time nga nahimo kang magtotoo, hantod naman ang 1 year, 2 years, na yung mga opportunities dito. Ug mag-remind ka nimo nga, failure ko ini, oh. Failure ko ini, failure ko ini. Wala na ko ni siya mabuhat, wala na ko mabuhat. Kini nabuhat na ko ni in the energy of the flesh. Human good. Kini nabuhat na ko ni na ko'y arrogance. Kini nabuhat na ko ni na ko'y sala. So, naa siya dito. Ipakita man na siya sa Diyos sa imo. Kaya nga naman, Monay nagpasabot sa pagkagrasyoso sa Diyos sa matag-usa ka na to. Every one of us, gihatagan niya opportunity nga makapangalagad niya. Di man ka pwede makapangalagad niya kung wakay opportunity. Di ba? Busa, ang matag-usa ka na to, gihatagan og opportunity kada adlaw sa Diyos. O depende sa tuwa ang pag-perform sa mga opportunities nga iyang gihatagan niya ka na to. Busa, dito sa eternity, makita gito nimo, gitawag to siya memorial. Makita nimo to siya dito as your great memorial. Now, anita karon sa the measurement of time. Now, actually, mora ni sa duration, no? Mora ni seconds, minutes, hours, days, weeks, months. No, sabi ngayon mo, unsa man na pastor, oy? Now, ako ni siyang ginabalik sa inyo, ha, kay wala mo na ibalo nga, kada pindot na ko diri, valuable in the sight of God. Kining seconds, kining minutes, kining hours, kining days, kining weeks, kining months, they are all important in the sight of God. Grabe ka importante ni sa mata sa Diyos. O kanunay siyang nagatanaw kanimo, kanako, kanatong tanan ng mga magtotoo. How, yun sa nato, we utilize the time that God has given to us. Yun sa nato, paggamit ang atong mga time. Years, kumusta ang atong mga katuigan?
Decades. Decades means napulo ka tuig. Mga centuries. Millennium. Napay millennium. And sometimes eternity future. Pero wala na itong i-appeal na siya, no? Now, anhita karon sa are you a victim of time? Kisa may mga biktima sa oras dere. Kita man siguro ang tanan, no? So we are victim of time. Una, you cannot stop time. Yes, you cannot stop time. Kaganina lang, grabe kayo ang among experience. Kaganina lang. Ning sayo mi dito sa kamilya, kay magkuha mi sa cake. Nagabot mi dito mga 7. 8:30 na mi nakauli. Kay, bisa kung saog pukaw na mo, kung saog pukaw ni DC, di pa man mo mata. We are victims of time. Dili man po pwede nga mo ingon ta nga, kay wa pa siya nagmamata, ako sang i-stop clock ba? Di ingyod. Nagsige na dyan kung guna-unahin ko. Mag Sunday school na gilis brindo karon ba? You know? Kaya importante yan ang Sunday school. Magkapaminaw kag Sunday school. Si Glinda mag Sunday school. Kagwapo sa mga subjects. Divine guidance ang gitudlo ni Pastor Brindo. Foundational ang gitudlo ni Sister Glinda. Nanatasabok o Easter karon. Kagwapo sa istorya ni Easter. O nga nung nabana niya to si Cersis tungod sa dili pagsugot ni Basti. Gwapo kayong kasaysayan niya na ba? O unsa ang nahitabo sa light ni Esther? No? So kung makapaminaw mo sa Sunday school, dako kayo na nga learning sa inyo ha. Kay DC, no? Tudlo sa mga kabataan. Malit siya sa pagtudlo. Kay biyahe pa man. Napay mga bulatong daghan dere, no? So we cannot stop time. Dili ka pwede nga mo yung adlaw hunong sa diya, ha? Kaya wala pag gitrabaho pa ang among kwander order dere. You cannot stop time. We cannot control time. Dili kita ang nag-control sa oras, no? We cannot resist time. Dili ka pwede nga imong batuko ng oras. Then we cannot repossess time. Dili pwede nga katong milabay na nga oras, maangkon pa to nimo, no? We cannot slow time. Dili po pwede nimo nga pahinayon ang oras. Pwede ba nga hinahinay lang dagan ang oras kay parang makasulod lang sa imong kwan? No, dili gyud. Mudagan yun siya sa iyahang insaktong panahon. And then, dili po ka pwede nga makapakusog sa oras. No. Dili pwede nga makadugang ka sa oras. Ang atong kinabuhi, kanunay yun, kita yun ang nag-adjust sa oras. No. Ikaw yun ang dapat mag-adjust sa oras. So kung unsa tong imong commitment sa tao o sa Diyos, ikaw yun ang mag-adjust sa imong oras. Ikaw yun ang dapat musunod sa imong mga commitment. So layo daw, namoy transaksyon. Major transaksyon ninyo na. Magkita mo ng orasa. Unya, dili na mo siputo niya ng orasa. Pagbiyaan ka niya ng transaksyon. Unsay mitabo sa imong. You lost your opportunity. Pildi ka niya ng opportunity. Mawala ang imong transaksyon. We cannot buy time. Dili kaya nga palito na itong oras. Bisa magkinsang ang mga dato ni Ana, no? Pwede sila makagamit og tao, pero ang tao nila may gigamit sa oras, no? Dili pwede nga ang oras mo ay mapalit sa usa ka tao. Now, dirita karon sa wasting our time, no? Time can be stolen.
Ngano kang makawat man ang oras? Nakadungog na ba mo niya nang wingon mo, uy, dali lang sa oras, uy. Kuratan ka ba? Natulog ka gamay, pagtulog mo gamay, pagmata ni mo, nalit na day ka. Sa dali lang sa oras, uy. Makuratan ka sa oras. Ang oras pwede nga biyaan ka. No? Time can be stolen. Time can be lost. Pwede nga mawala na ang panahon. Kini, time can be abused. Mone, usa ka problema kung abusado ta sa atong oras. Sa unsang paagi nga giabusuhan na itong oras. No? Ang usa ka tao, nga aduna siya ay time management, diligid siya mo-abuse sa iyang oras. Pero ang usa ka tao nga walay time management, kalat ang iyang mga schedule sa iyang kinabuhi, walay direksyon, walay tumong, walay goal, walay mga program o kung sa'yo mahitabo sa iyong kinabuhi. Musugot rin nagmatulog buntag hantod gabi. And then, matingala ka na lang sa imong kahimtang o kung sa'yo nahitabo sa imong kahimtang. Why? Because you are abusing your time. Pareha ba yan ang gihatag sa Diyos sa tuwang danan? No? Pila ka oras ang gihatag sa ako ah? Sila? Ang inyo ha? Abi na ko gumingo mo 25, no? Ang gihatag sa Diyos ato, parihara ng oras. O sa matag oras nga gihatag sa Diyos niya na, matag adlaw nga gihatag sa Diyos nga ni ka na to, nasa'y ginapabuhat na to. Kung wala na to gibuhat ang mga buluhat to nga ginapabuhat sa Diyos ato, that is wasting time. Time. Muna giabusuhan na to ang oras. And then time can be depreciated, no? Time can be devalued. Time can be squandered. Usay ka nang mag aturangi murtag prodigal son bitaw. Aturangi usik-usikan ang atong time, no? Siguro basig tagas kay mog time din ha, no? Ako wala namo trabaho. Wala ko trabaho. Pero loaded akong time. No? Inyo ha, basig, daghan mong trabaho, so ang time ninyo, kuha na lang kayo, gamay na lang kayo ang mga panahon sa inyong kinabuhi. Pero kung wala mo yung trabaho, ayaw ninyo nag-usik-usiki ang oras. Pagbuhat ragod mong program sa inyong kaugalingon, bisag, magtanong-tanong lang mo din ha, o mga gulay, kamatis, talong, mamunga na, sinsak mong panahon, tingala ka, makapupo na ka, pipila ka mga adlaw, makasugba-sugba na ka o talong, ya, dayon, imuhang buakan o itlog, idodo ni mo, imuhang kwat, pero tinindotan ng Sudan, no? So, do not squander your time, no? And then, time could be no more. Basing magdahon pa ka, nga taas pa ang imuhang panahon. No? Ayaw pag-expect nga bata pa ta, nga taas pa nga tong panahon. No? Pwede nga nahurot, naubos na tong panahon. Once nga ang Diyos, wala na kay buluhaton sa kalibutan, kay namungod siya ay na, naka-scripted namung ko na itong kinabuhi, no? Scripted na niya itong kinabuhi. Ang ato ay igo na lang musunod ka sa plano sa Diyos. Kung musunod ka sa plano sa Diyos, limpyo kayo ang iyong dalan nga pag-aduan. Pero kung dili ka musunod sa plano sa Diyos, scripted na gyapon na. Naibalo na ang Diyos nga, okay, muli mong dalan. O, rapro di mong dalan. Pero kung musunod ka sa kabubuton sa Diyos, muli imong dalan. Pwedeng limpyo ha sa imong dagan sa kinabuhi. Sulay pagsupak-supak ang Diyos. Di ba, ang unang maubot sa imong ha is misery. Guilt. Makonsensya ka sa imong kaugalingon. O nga nung wala ka magtinarong sa imong pagkinabuhi.
Yes. No? Sulay ayaw pag-sunod sa kabubuton sa Diyos. Tingala kasi mong kinabuhi, karap-karap ka yun, no? Perception of time. Time must be managed well. Huwag ining una, no? Dapat ang imong oras, mabita na i-gingon nila time management. No? Importante ang time management. Dili ka mag-panic, dili ka mag-cramming, di ka, para sa imuha, relax ka kung nakaitawag time management. Kaya lang, usahay, maiguta sa ubang nga dili, will manage ang ilang time. Kaya kung sila, wala nag-manage sa ilang time niya, nakikatransaksyon sa ilaha, mapiktuhan ang imuhang time management, no? So, time must be managed well. Time must be protected. Dapat protektado ang imong oras. Sa kuwa, pag-ingon ako nga, schedule na sa akong tudlo din, hey, dapat ahead of time yun ko. Kadali. Asa may way gamit dire? So dapat ang imong oras protektado. Ug unsa tong mga schedules nimo, no? Either na kay Bible study. Ako agad pag Saturday, grabe gyud ka hektik, no? 8 to 12. I do not know kung nakadungog mo sa basic pastoral training, no? 4 hours gina sa morning. Maminaw gyud ko ni ana. Bisag dili ko magtudlo, maminaw gyud ko. Gikan sa first session, ngato sa fourth session. And then, pagkahapon, nay radio ministry. Pagkagabi, nay Amuas, Canada, kay Sir Anuver. Pag Sabado, ganina, hurot-hurot yun. No? Napay sa ubang mga adlaw, no? Og dapat ang time nga naakani mo, dapat imuhagin ang proteksyonan. Especially katong mga nakita nimo nga mga schedules nga mga buluhaton nimo nga diin may kalambigitan sa spiritual life, no? So time must have focus. Dapat focus ka sa imong time. Kung asa man kang dapita din ha, dapat naka-focus ang imong time. Kaya kung wala kay focus sa imong time, pwede man nimo dili kay ka concern. Niana. Pareha karon, no? Nagsimba ta. I do not know kung focus ba mo, no? I know nga, siguro, ang kadaghanan focus good, no? But if you are not focused with your time, that's wasting time, no? That's wasting time. So, time must have a purpose. Ang oras, dapat, muingon d'yo kasi mong kagalingon nga, kining orasa, magini akong purpose karon. Nahibalo ba ka kung sa purpose sa Diyos sa imuha karon? Maglingkod ka dere, hangtod ting panihod to, no? Na purpose ng Ginoo, no? Time must have vision. Dapat na kay pananaon sa imuhang time. Dapat makita nimo nga mauni ang dagan sa akong panahon sa sunod by now sa Mindanao Grace Doctrinal Mission. Nami mga pananaon. Kami ni Pastor Rowell. Nami pang lantaw o kung sa'y mitabo sa Mindanao sa unahan. Then, time must be productive. Now, sa unsang pamagi nga, ang imuhang time must be productive. Dili lang itong productive sa kalibutan, mayo putos yan, no? Nga, naka-income nga madawat, productive ka karong adlaw, gwapo ang imuhang negosyo, gwapo ang imuhang trabaho, gwapo ang imuhang mga transactions, no? Dapat productive ka. Sa atong pagpangalagad sa Diyos, dapat productive ka everyday, no? Dapat na kay nahimo, na kay nabuhat kada adlaw. Then time must be maximized. I-maximize nimo imong time. No? Dapat ma-maximize na itong time.
Now, din hinata sa kwan. Di how to. How to redeem time. Unsaon magyud nimo pag pahimulos paggamit sa imong panahon. Now, diri naka-focus na lang sa spirituality, no? Una yun, mag-establish ka o priorities. Just establish a priorities. What is your priority number one? To redeem time, what is your priority number one? God must be our number one priority. God, God. Masidrak gani kanini, now, dili na lang ko musulti sa imong kinabuhi in the future. Basta kung dili gani ang Diyos may priority sa imong kinabuhi, nagay problema ang imong spiritual life. Nagay problema ang spiritual life sa usa ka tawo. Nga din, ang Diyos dili may priority number one. Mabito ng kapila naman nato ni gibasa ning Matthew 6:33, no? Memorize naman ni Mone, no? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Nag-isip na sa priority number one. Higugma ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong una-una, sa tibok mong kalag, sa tibok mong kusog. That's priority number one. Mogi na ang permirong tikang sa gitawag spiritual adulthood. Kung dili ka makapasar ni ana, dili pa jud ka makatungtong sa spiritual adulthood, no? Kaya ang spiritual adulthood, ang spiritual self-esteem, nagsugod jud sa diyang gitawag na to nga aduna jud kay first priority sa imong kinabuhi. Ug ang Dios ang priority number one mo. Dili nimo ikambyo sa imong pamilya, dili nimo ikambyo sa imong mga activities sa gawas, dili nimo ikambyo sa mga suroy-suroy sa kalibutan, lingaw-lingaw sa kalibutan. God must be our number one priority. Dapat gyud siya gyud ang una. Consistent learning and application of Bible doctrine. Dapat gyud. Consistent. Dili lang nga, musimba ko karon. Pagkasunod Domingo, pansa, anang pasa ta. Oh, relax ha, relax. Oh. Nya, nindaga na po doon nga tulog ka Domingo, simba na po ta. Actually, kanang klaseng Kristohanon, wala ginay kagamitan sa buluhaton sa Diyos. Dili gyud ka magamit sa buluhaton sa Diyos kung ingunana ang atong kinabuhi. Dili. Dili mapuslan sa Diyos. Mapuslan lang sa Diyos ang usa ka magtotoo nga nahimo niyang priority number one ang Diyos sa iyang kinabuhi. O tungod niya na consistent siya nga nagatuon sa pulong sa Diyos. Hinumduman na to nga sa pagpangalagad sa Diyos ang number one nga focus na to is the Word of God. Sa atong pagsimba, Word of God, atong gitunan ang pulong sa Diyos. Kung magsangyaw ta, Word of God atong gisangyaw. Kung mag-Bible study ta, Word of God. Kung natay mga fellowship, nagtuntag Word of God. Meaning, ang Word of God ang pinaka-importante nga buluhaton sa mga Kristohanon, ang pagtuon sa pulong sa Diyos. Ang resulta na lang sa Christ-like character, muna lang nang muhatag ka sa imong mga isig ka magtutuo, mutabang kasi mong isig ka magtutuo, kana result na sa imong Christ-like character. Pero ang Christian service, nagsugod yun, dirigyod sa Word of God tanan. Pagtuon yun sa pulong sa Diyos. Pagtuon sa pulong sa Diyos, pagsabot, pag-apply. Maunang hitabo kay Job, no? Tubo yun si Job sa pagkahamtong kay grabe ka importante siya ang pulong sa Diyos. And then, Christian service. Muna ning magapangalagad ka. Kristohanong pagpangalagad sa atong buhay ng Diyos.
Now, number two, how to redeem time? Dapat must choose things that have eternal value. Dapat nasa imong pangunahuna, no? Unsa man ako pag-redeem ang time? Now, mag-isgot ta sa espirituhanong aspect, no? Actually, espirituhanong aspect na isgotan diri tanan. Dapat nasa imong pangunahuna ang mga butang adunay value sa eternity. Ayaw pagpalipat sa kalibutan, kaya ang pulong sa Diyos, kanunay nagasulti yun, ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Ni ang mga butang ani-anini nga kalibutan. Kung higugma ninyo ang kalibutan, ang gugma sa amahan, wala diha kaninyo. Sa 1 John 2, 15-17. O ang mga butang sa kalibutan, lumalabay lamang. Anong higugmaon na itong lumalabay lamang, no? Ang atong dapat higugmaon, ang katong dili mulabay. Katong adunay value sa eternity. 1 John 2:17, abisaman sa Colossians 3:1-2, no? Dapat maka-focus ang ato ang mga mata sa mga butang adunay value sa eternity, no? Ayan lang sa kalibutan. Ang kalibutan, igo lang nga makasurvive good ta, no? Makakaunta, matupas sa kanta, there's a roof up above me, have a good place to sleep, okay na. There's a food on my table, shoes on my feet. Tama na siya. Makakaon lang ko sa akong pagkaon, kadating kaon, pag ato na ko sa lamisag na yung makaon, pagkanindot na niya na. Di lang gutong mahal kayong mga pagkaon. Kanang mukaon ng butag mahal, kanang libre. Well, akong ginatanahon na ba, usahay lagi ka nang muadto na ka sa mga kananan nga mahal kayo niya, ang imong kaon, imong pintahon, maglisod kag 100. Ko ay na lang, oy, diri na lang ko dala sa katong mga bratuhon kay yung mga restaurant kay dalong ko niyo itong tag 800, tag 900. Niya akong kaon, 100. Pagkabusog na, mugahi mo yun, diyan. Diri na lang ko sa usalang kasudan, mabusog na ko. Tama na. So, there's a food on my table, anxious on my feet. Nalay, sapatos ang akong tiil, na ako'y sanina, pagkanindot na niya ng kinabuhiya, just for survival. Mag-provide man po yun ang Diyos, no? So, must be in fellowship with God. Mauna yung pinaka-importante sa iyong kinabuhi. Dapat, unsaon niyo pag-redeem ang imuhang time, dapat, you must be in fellowship with God. How? Dapat na kayo pagpakigsandurot sa Diyos. Matagkaroon o gunya. Dapat ang Diyos kauban sa imuhang kalag. Nga ang nasa imuhang kalag, kanunay naguna-uhuna, mahitungod sa Diyos. Kanunay nga nagkinabuhi, nga limpyo sa tubangan sa Diyos. Nakigsandurot sa Diyos. Kauban ang Diyos. Sa bisag asang lakaw, partner ang Diyos sa imong kinabuhi. You have fellowship with God. Now, sa unsang paagi nga you have fellowship with God, limpyo ka sa imong kinabuhi. Wala kay sala sa imong kinabuhi. Magkinabuhi ka nga sa mata sa Diyos, limpyo. No? Morning gingon sa 1 John 1:3 o sa 1 Thessalonians 4:3. Ato ng basahon. 1 John 1:3 o kining 1 Thessalonians 4:3. So, guta sa 1 John 1:3. Nagingon din eh. Kadto nga among nakita o nadungog, among ginamantala usab kaninyo, aron kamusab makabaton sa pakigambitay uban kanamo ug ang atong pakigambitay mo'y pakigambitay uban sa Amahan ug sa iyang anak nga si Hesus Kristo. So natay fellowship sa tao? Yes, sama karon natay fellowship. And then labaw sa tanan natay fellowship with God. Ma-feel ba ninyo nga ang Diyos dool sa inyo? Ha? Ma-feel ba ninyo nga kamo ang ngayon sa pagpakigsandurot sa Diyos?
Limpyo ba tas tubangan sa Diyos karon? Bisaman sa 1 Thessalonians 4:3, no? Sa 1 Thessalonians 4:3, naghisgot gyapon siya sa gitawag na tog sanctification. It is the will of God okay. Gayon siya. Kay ang pagbuot sa Diyos mao kini ang inyong pagkabinalaan nga kamo managlikay sa pagpakighilawas. Kamubuton sa Diyos nga magkinabuhi ta nga balaan. Dili gyud kamubuton sa Diyos nga maglunang ka sa sala, magkinabuhi ka sa sala. Og dili kamubuton sa Diyos nga ang imong kinabuhi aduna kanunay mga doubts, mga fear, mga kasuko. Ang kabubuton sa Diyos, dapat tinaw og klaro ang imuhang kalag. No? You must have fellowship with God. Then awareness of divine guidance. Importante ni siya. Basigmuin ka, di man ako mahibaluan ang giya sa Diyos. Di na ako mahibaluan og unsay kabubuton sa Diyos. Now, so, sumala sa Roma 12:1 og 2, dire ginapakita ang gitawag na tog kabubuton sa Diyos. Roma 12, no? Busa hangyon ko kamo mga igsoon, tungod sa kaluoy sa Diyos sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi. Unsaon nimo paghalad sa imong lawas nga buhi sa tubangan sa Diyos? Dapat limpyo. Way sala, no? Dapat limpyo. Di ka makahalad nga ihalad na ko ang akong kinabuhi sa imong Ginoo. Pero pwede ni mong paghuna-huna o mga dautan. So, ano yung paghalad niya na? May mga halad nga buhi? Halad na siya nga patay, no? So, pag yun niya, sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan o hinangpunon sa Diyos, ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Muna yung tinuod nga pagsimba. Mao man ganina nga ang pagsimba, dili lang dire sa simbahan. Dili lang sa simbahan ang ano, adunay pagtuon sa pulong sa Diyos. Pero sa paggawas ni mo din ha, nagsimba gihapon ka sa tubangan sa Diyos, sadyang nagkinabuhi ka nga balaan. Sadyang nagkinabuhi ka nga matarong sa tubangan sa Diyos. Once nga nagkinabuhi ka nga matarong sa gawas, you are worshiping God. Verse 2, ayaw ka mo pagpahiuyon ining panahuna sa kalibutan, kinigyon no? Kung unsay usos kalibutan, ayaw yun taon mo kapilapil din ha, no? Ayaw yun. Kung unsang usos kalibutan, ayaw mo kapil, no? Kaya dilita para sa kalibutan, no? Para tas langit, no? Ayaw ka mo pagpahiuyon ining panahuna sa kalibutan, kundi usba hinoon ninyo ang inyong kaugalingon, pinagi sa pagbago sa inyong salabutan, baguhan inyong panguna-una. Aron inyong masuta kung unsa ang maayo, inyo daw masuta kung unsa ang maayo, o hinangpunon, o hingpit nga kabubuton sa Diyos. Muni ang pag-ilam, masabta nimo ang kabubuton sa Diyos. Masuta nimo. Imong mailan nga mauday ning kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi. Awareness of the divine guidance, no? And then sa Ephesians 5:17, which is muna'y next nga versikulo sa redeeming the time. Busa ayaw ka mo pagpakabuang, kundili sabton hinoon ninyo, kununsa ang kabubuton sa Ginoo. Dapat basabta na ito ang kabubuton sa Ginoo. Eh. Dili tayo nga patakal ang tagdasmag din ha, no? Now, kabubuton ba yun sa Diyos nga adlong Domingo, tuwa ta sa gawas, nagsuroy-suroy ta. Dili. Kabubuton sa Diyos nga nata sa simbahan sa adlong Domingo. Ugasa mo kang dapit, dapat magtuon yung kaspulong sa Diyos. So, walking with the Holy Spirit sa Galatians 5:16, nagpasabot nga nagalakaw ikaw kauban sa balaang Espiritu. Ibang
And then yielding to the Holy Spirit, sa Romans 6:3c, that means submission to the Holy Spirit's guidance. No? And then growth and spiritual maturity. Monique, ma-redeem lamang nimo ang imong time sa diyang nakay tumong sa imong kinabuhi nga mutubo gid ka. Dili lang mutubo nga moabot ka sa gitawag na tog spiritual maturity. Tas-tas akong tudlo, no? Anyway, dire na lang kami ni Odto, no? Tanan. No? Ako na lang intiwason. Number 8, yes, personal love for God the Father. Gihigugma ba gina to ang atong Diyos? Tama na ba gina ang atong panguna-una? Na na ba gina tayo paghigugma niya? Kaya kung ang usa ka tao na higugma sa usa ka tao, dili gina niya supakon ang iyang gihigugma. Kung gihigugma na to ang Diyos, dili gina to siya pagkasupakon. Then impersonal love for all mankind. Atong isig ka tao. You are redeeming your time. Sa diyang gihigugman mo ang bisan kinsa nga walay kondisyon. And then, yes, ulipon ka ba sa pagkamatarong? Slaves to righteousness. And then number 11 is occupation with Christ. Kanunay ka bang nagahuna-huna kang Kristo sa imong kinabuhi? O daklit-daklit lang, no? And then sharing the happiness of God. Nabakay kalipay, no? Kalipay nga gikan sa Diyos. Kining kalipay, no? Dili lang ni kaning happy birthday. Usay gani sa kuha ka ng kung birthday na ko, niya inukog happy birthday. Mura ako mahinoy, kung si tawagan na, makana ko sa mga galingon ba nga, bisang pag di ka musultig happy, even if it is not my birthday, I'm happy. No? Yeah. Inong ko ninyo, happy birthday. Bisang pag walay word, gikan din na sa inyo ha, sa sulod sa akong kalag, happy you ko every day. Even without birthday. Sa sulod sa akong kalag, grabe ang contentment yung hatag sa Diyos akong kinabuhi. Pero, naanad mo na kita, happy birthday, happy birthday. Manginautang sa pagsulti na to, ma-happy siya. Pero ang usa ka magtutuo nga nagtubo sa pagkahamtong, wala nagkinahanglag, sulti ang panimog, happy birthday. Happy anniversary. Dili man lang kay anniversary lang, happy ta. Happy ta every day. Mabito nang gingon sa first, kisa may kami memorize sa 1 Thessalonians 5:17. Rejoice forevermore. Ang sabi na, happiness mo na siya. Mato pa ni Apostol Pablo, rejoice forevermore. Dapat magmalipayon ka mo sa wala'y katapusan. Nga naman, kung wala mo nagmalipayon sa sulod diyan sa inyong kalag, may problema sa inyong spiritual life. In everything, give thanks. Oh, pasalamat ka sa ng butang. Gamay na lang, no? And then, producing Christian character. Kiniyod, importante ni. Redeeming the time. Nga dapat mugawas yod ang Christ-like character sa atong kinabuhi. Kining sa Galatians 5:22-23. Kining siyam kabunga sa Espiritu Santo. Dapat mag-manifest yun unta ni siya. No? Makita sa mga tao palibot na to nga nagdala ta sa bandila ni Kristo. Atong giwagayway si Kristo sa mga tao sa atong palibot. Producing Christian character. And then, producing Christian service is more than him. Kining atong pagpangalagad, redeeming the time ni siya. No? Ephesians 2:10. And then last, moro ba na yung gusto ninyo, no? Ugmatod pa ni Pastor Danny Yaya. Kini, mabuhi na inyong kalag ini. No? Buhi na inyong kalag. Now, say, basta dili pa gani, mo yung glass. Magsipag mo na, kamusta ka ni Moments Pastor, no? Pero gumingon ko ni nga
second to the last ni, murag dool-dool rin mag-iapon, no? Murag luag-luag iapon sa inyong nauna, pero last na gini siya. Producing new believers. Nakaproduce na ba tag bagong believers, no? Sa tong pagka-Kristohanon ba, no? Sa tong pagka-Kristohanon, no? Nana ba gitay na dala nga atong gibit-bit nga murag yana ato ba nga? Salamat sa Ginoo. God, thank you nga gigamit ko ni mo na ining tawhana nga nahimo nga imong anak. Nana ba tayo nadala, no? Patas-das kamot be? Ayaw lang kay ang usa ka magtutuog yod nga tinuod yod nga nahigugma sa Dios. Manakod yun na siya. Labaw pa na sa COVID. Kung ikaw, kahinumdum ko, naluwas ko 1982. July 11. Di po ko kalimot sa pizza. July 11. Estudyante ko sa college. Murag dili siguro mo makatuo, no? A matter of 2 weeks, ako na yung gisangyawan si mama o si papa. Di siguro mo matuwa na, no? Pero tuwa na lang mo, kaya tinuod mong gina, no? Within 2 weeks, gisangyawan din ako sa mama o sa papa. Within 3 months, si mama, nabautismuhan na. Giyar, kilahan akong balay. Ako ba yan? Kaya ba lang magpilay swildo na ako sa una? Di na lang ako isulti, no? Ang sweldo na ko sa una, tama ra ibayad sa Arkila. Pero nga nung yun nga giarkilahan akong balay lang mama, papa. Kaya taga malabog man mi, taga bukid mi. Katod mong malabog. Ito na sa bukid. Giarkilahan ako si mama o si papa o balay. O si mama o si papa ang permiro na kong protas. Mama o papa. Sunod na lang ng mga igsoon. Kinsang Inday, kinsang Nini, silang Norma, si Ami, si Bibit. Nagsunod na lang na sila. And then, ngadto na sa mga pag-umangkon. And then, ngadto na sa gawas. Hinahini nag-gawas, no? Usahay ko, maguna-una ko sa akong kinabuhi. Kumuwato ko General Santos City. Nay usa ka pamilya dito nga di gyud kalimot sa akoa. Wa pud gani ko magdahom kang Pastor Danny Yaya. Ako po di ang gigamit sa Ginoo, nakana ko God, murag natagbaw naman ko sa akong kinabuhi. Murag para sa akoa nindot na akong kinabuhi sa mata sa Dios. Sa akoa lang nga panglantaw ba no? Nakabot na kog Bohol, natuyok na ko ang 48 municipalities sa Bohol, ang Surigao, Balot, Sarangani, ang Samalailan, diri banda sa Kalinan area, padulong sa North Cotabato. In ko God, di naman para sa kuha, murag dili kamahayan ang kinabuhi na ko. Murag okay na, no? Pero samtang nagpa-general check-up ko atong milabayng simana ko, murag gamiton pa man ko sa Ginoo, murag gwapo pa day akong panglawas, no? Napay duha nga nabilin sa akong general check-up, no? Ang akong prostate o ang akong tiyan, no? Karong 27. Pero ang akong, God, napasiguro yung bulhaton ba, no? And I really praise the Lord sa mga opportunity ngayong gihatag ka na to. Last good is producing new believers. Sa diyang makadala na gani mong usa ka kalag diya sa Ginoo, grabe ang katagbawan sa inyong kinabuhi. Muna ang gingon ni Apostol Pablo sa Philippians 4:1. Philippians 4:1. You are my crown and my joy. Sa diyang makadala mong usa ka kalag diya sa Ginoo, yes, they are your crown and they are your joy. Dili gina mawala. Hangtod na sa eternity. Tingala mong kagdili na magpasalamat sa tibuok nilang kinabuhi sa imuha nga ikaw ang gigamit sa Dios nga naluwas sila, was sila may impyerno? Yes. Hantod sa eternity na siya.
Well, ang atong oras nagdagan gyud. We cannot stop time. Busa ako na ang muhunong gyud, no? Og dinhi lang sa tataman sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Anyway, gi-consume na akong oras, diri ra man taman ni utong tanan karon, no? Gi-invite man mo ni Rona, no? Kay mag-ampo ta bago na ko ihatag sa atong leader. Akong hangyon ang tanan sa pagtindog. Amahan mo nga Dios, niningatak na sa kaudtuhon, kami maghatag sa among pagpasalamat, pagdaig, paghimaya nga kanimo. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma, sa imong kaayo. Salamat sa opportunity gyud nga imong gihatag ani kanamo. Akong ginauli ang tanang pagpasalamat, pagdaig, nga kanimo, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.